Pipila ka mga establishmento sa Mandaue City nagpangutana kabahin sa liquor ban nga ipatuman para sa eleksyon. Kaya nagplano sila nga mo request og exemption. Samtang COMELEC mi pasabot adunay lagda kabahin niini. Ano ang report ni Nico Sereno? Karon pa lang, may pipila na ka mga negosyo sa Mandaue ang nakisayod kabahin sa liquor ban sa umaabot ng eleksyon. Matod sa opisyal sa Business Permit and Licensing Office, gipangutana sila niini sa tinguha nga maka-apply og exemption. Sa calendar sa COMELEC, ipatuman ang liquor ban sugod Mayo 11 ug sa tibok adlaw sa Mayo 12. Ubos niini, gidili ang pagbaligya, pagpalit ug pag-serve ug bisan pag-inom mismo sa mga ilimnong makahubog sa tibuok Pilipinas. Naiuban nga gusto magpa-exempt kay nakasuhay na daw sila last time. With requirements actually. Hindi siya basta-basta lang niya i-grant na sila yung murag certification. I think kailangan kuhaon. Ang purpose ana is to avoid any number one, disruptions of the proceeding by reasons of intoxications of the residents that will cause disturbance. Ikaduha, it will also spill the tranquility of the process. Matod sa COMELEC Director, dunay mga establishmento hinuon nga hatagan og exemption kadtong moserbisyo sa mga foreign tourists. Gikinahanglang mangayo sila og pagtugot niini. Only limited to DTI or tourism certified tourist area. Munay kasagaran nga gitagaan la og pabor sa COMELEC. As kana mga resorts, kana mga Department of Tourism accredited establishments. Nico Sereno, Balitang Bisdak.